Straight to the point. Now, kinini ang balikon ako. Pag ingon mahigala, doon ay uban mo god, dila na ko ipaminsyon. Og abogado ang mo post ana, katawa lang taga may kay kinidahatay lang taga, paliham ta ka mo himog teori. Pag ingon mahigala nga, wa sa konstitusyon ng remand, ha? Pwedeng atong uyunan. Pero pag ingon, sayop na nga nganong giriman, lahi ng istorya ha. Ngano man, umingon ta, butat na lang, okay. Sige, largahan na to as konstitusyon. Nya karon ka naman sa rules of court. Unya, ang rules of court kay applicable man in supplementary character. Mo na yun, diha na ang la-iron. Og dili ni pasagdan lang ni nani, nga, wa, ana, mula po silang tinuod niya, masakto sila. Pero imong gukuron mahigala ang diskusyon kay mo arig mga technical, gukuron technical dito na, ha? Pwede man itong gukuron technical, pero pwede pa itong tinambanon nga, tinuod yun, ani, tinuod yun, nga para ma-impeach si Sara, makonbikto, dili kadagan sa 2028. Mo na tinuod nga agenda. Kanang paingon nga anti-corruption na usa ka na kapag pagkaroon ingnon. Parang ka ba? Parang ka pag-istorya ba? So mo na nga ug kang Herodes, kadto si Herodes tay pagkaroon ingnon man to. Nagpagkaroon ingnon siya nga pangita ang bata kay mo simba pugos bata. Pero tinuod niya mahigalang tumong lahi ang tinuod nga agenda. Mao po ni nga tuyukon pa gyud ta dito nga ang corruption na mo ni mo una. Purbida. Ang mga tao mahigala nahibaw nahibaw ang katawhan mga sukitig paminaw nga ang katuyuan gyud ani kung tinambano na to. Pwede mang atong sundan sa teknikalidad. Pero tinambano na to, himuon ang impeachment, gusto lang idayon yun, ikonbiktuhon si Sara para nga di nakadagan sa 2028. Straight to the point. Nabalaka sila. Threat nila si Sara mahigala. Mo to si Herodes, threat niya ba? Sa iyang pagkahari, no? Kini Sara, nakita lang nga klaro din na threat niya na to ni. O di mulis ni daan ron. Kaya dili ni ma-demulis, delikado man ang 2028. Straight to the point. Mo na klaro, ang ato bunta, fight lang unta o gana na ang fair ba? Total na may mga tao. Ang mga tao magka-decide ba na ang katauhan man mo haring lungsod, sila mo ato papilion. Di man sa ana. Kinini ang siguroon man nila mahigala mo ning kitong hitabo sa Tacloban nga Dagan si Martin, sigurado na siyang daog kaya bang ipa-disqualify ang kontra. Kana, daog na gyud kag sigurado. Porbida mga sukintig paminaw. Kay kini magulmay ka lang hisgutanan aning kwan. Tanawom guni mo na. Payon wa man ang rimando man as konstitusyon, wa man skwan. So tanaw nimo asa man day nang dapita. Timan ana to nga dunay substantive law, dunay procedural law. So kana na ang imong tan-aw nimo kaugalingon mo ikaw kapas-pas diskusyon na pwede man pod. Kabaw man ka nga mo nako kaya na dapita nga topic, di lang nako sudlon. Kay kaya nimo sudla. Nya dayon maka diha ka mo na kay basis. Kay mingon ka na nga hudas sila. On what basis nga imong inuhudas tungod kay ilang giriman nga sakto man na under the constitution? Straight to the point. Naa man na mahigala labi na as an impeachment court nga dunay original and exclusive jurisdiction sa impeachment. Nakasilan ang desisyon nga ilang iriman within the bound of the law. Nya ang mingon makangakuan. So mo kana nga medyo off ba? So ako lang panawagan mahigala nga kinini ang kung mahimo mas maayo nga ang simbahan may mahimo bitaw instrumento nga maghiusa ta. Kay kung ang simbahan may mahimong adi pod simbahan kay di man daghan mga pare maayo gyud. Pero nani ba nga dunay pipila lang bitaw nga kondem bitaw? Di ba pwede nang imong hukman nga kini mga hudas? Ang Biblia ba mismo maingon ba day? Sa Mateo City 1:5. Ayaw paghukom sa masig tao. Aron dili ka paghukman. Straight to the point. Kung puslan man hisugot sa Biblia, punto biblikal ba na? So, di ka mag-hisugot sa Biblia, lahi itong tema. Pero Biblia itong hisgutan, ningon bang Biblia ba nga, ayaw paghukom sa mga isig katao, ron di ka hukman. Straight to the point. Ano pag-ingon mo, hudas na medyo lain paminahon. No? Kay kinini ang usa kana kamatang sa kuan ba? Kana mga kaigalaan
ngadto na unya sa 20th Congress, kini ako prangka ng istorya, real talk ni. Ang gibuhat ba sa Senate, correct. Pero madayon ba ng impeachment mga higala, di ba? Ang 20th Congress maoy maka-decide ana. Straight to the point. So mahitabo ani dunay voting na pong mahitabo. Mo na mahitabo unya sa 20th Congress. Kay ngano man kung moingon ang 20th Congress nga okay padayon ta, back up by law na sila. Na may law sad nya nag-back up. Pero moingon kung ang 20th Congress nga di na padayon wa tay jurisdiction, na poy law nga nag-back up. Tungod kay kini case of first impression man. Sato pa atong panidaan na pod kinsa ni mga senador nga mobuto mahigala tanaw na po ni ang pros and cons. So mo nang maniid na po tayo nag-abot mahigala sa 20th Congress unsa kahay mahitabo sa voting ani. Straight to the point. Unya ang voting na ba ni kay di pa man ni siya conviction. Ang question ani do pa tay jurisdiction o dili mag-voting ang mga senador, simple majority lang ang kuhaon. So og may kag simple majority 24 man ka mga senador o dunay 13 moingon nga okay padayon ta, da mapadayon ang impeachment. Straight to the point. Pero moingon mahigala ang 13 nga or more than 13 nga di na padayon wa tay jurisdiction. Awa. Nga naman sila man mo'y magka-decide na. In either way, pwede sa mudagan Supreme Court. Pero tendensya na pag abot Supreme Court mahigala pwede mo decide ang Supreme Court pero pwede mo ingon Supreme Court political question man na. Moingon Supreme Court, we respect the wisdom of the Senate. Pwede tanan yun, pwede mahitabo mga higala. Mo na nga kanana ang sa pagkakaroon, atong panidaan kung kinsa ni. Now, kadto magod mahigalang midterm election. Game changer to. Kadtong midterm election. Kay kung imong makita mahigala, kanina niid man sana sila. Bisa pagpila pa ka mga kinini ang mga elitista diha nga mag-issue statement. Mayon niya, muna ipadayon impeachment. Ang mga senador nga mga astute politicians, nagtanaw po sa actual gyud. Unsa man ang actual nga pulso sa mga tao. Straight to the point. Tanaw niya ang actual nga pulso sa mga tao. Kay otherwise, ang nakalain gud ani nila nga mga judges, lahi man gud sa atong mga judges sa regular courts. Credible kay nang mga judges na to diha sa regular court. Makasalig ta diha sa judiciary. Wa man sila mga higalay inunta nga interest nga lahi. Di man pareha ni mga politiko guni. Ang remember mga politiko ni, lahi ning mo desisyon ng politiko. Kaya otherwise, mga hunahuna man po sila nga, ang atong desisyon dili po political suicide. Kadtong midterm election, mahigala mo to ilang panaminan. Example, kadto si Tol Tolentino. Kung kadto si Tol Tolentino o wa pa to balitok, nagpadayon pa to sa PDP laban, dili ka posible mo daog to, okay? Straight to the point. Di ka posible mo daog to. O wa siyang balitok ba? Ni adto man sa mahigala sa alyansa. Primero katong alyansa, selection man siya nagsulti gid ana no. Sa wa pa unta lang mga wa pa to mga panghitabo ba nga pada si Digong sa dahig, gi-impeach Sara. Okay pa ilang rating. Pero pag tan-aw nga katuno ang nahitabo nang pada si Digong sa dahig, nya si Sara gi-impeach na 0-0 sa Mindanao daw Sa ilang survey mo na mingon si Tubi Tiangco ba nila ilang campaign manager? Tubi Tiangco? Ingon bitaw kung ayaw lang sa idayon, inyo magidayon. Di kaguliyang na sila kay si Tubi Tiangco gipasingin lang nga 20 billion na tong budget na wagtang. Ngano ta manaog ani kalakihan kadako sa budget. Tubi Tiangco ni ning kamot po sa justify sa kagulingon nga as campaign manager. Ingon bitaw kung wa ko muuyo na lang i-impeach lagi Sara, inya magigipadayon. So kuhaan to og panaminan to sa mga senador tong midterm election. Di man sa mo nga dahil mga institusyon dili mo pressure ana. Tinuray lang kini mga senador doon ni nagkaugalingong baruganan. Kay kini lang daang 5 trabaho ato ragong kono ning 5. Ama tong picture ning 5 ka senador dong. Kato ang katulang kang Risa nga konbe. Katong ilang picture nga silang 5. Kani. Mo no si Win Gatchalian, si Risa Hontiveros, si Coco Pimentel, si Grace Po og si Nancy Binay. Straight to the point.
Duha na lang ang mupadayon nila sa 28th Congress. Si Grispo na lang og si Win Gatchalian. Unya kini si Grispo og si Win Gatchalian og si Risa. Duha na lang. Kay si Grispo graduate naman ron karon tuiga. Og si Coco Pimentel wa naman. Balik sa pagka-sibilyan. Si Nancy Binay kabinta-bintaha ni Nancy Binay kay Mayor Sias Makati. So dili kayo kuan okay ayang kahimtang. Pero dunay nang gawas nga mga huhungihong nga si Coco grabing pag-fight in Daikin kay dunay gisaad nga cabinet position di ay. Aha. Straight to the point. Ay. Posible matud pa dunay mga nanggawas ron mahigala nga huhungihong nga gisaaran si Coco kay sibilya naman pildi man po siya. Og si Grispo malagmit 1 year from now malagmit nga makakuha og cabinet post. Straight to the point. Mamo na nakabintaha day og naa ka sa admin kay mingo kapasalig man ka na may mahatag nga reward. Si Binay Mayors Makati way problema. So kini si Risa og si Win Gatchalian maoy makapadayon sa 28th Congress. Pero 2028 graduate na ni sila kay di naman kadagan si Risa og balik pagka senador pero mahimo siyang mudagag presidente. Nga iya naman ang gibutyag nga do na siya interested, no? Nga mudagan. Pwede si Risa mudagan og presidente or mag-vice niya si Win Gatchalian. Mahimo. Mahimo sad niya magpapili sa og mga local nga mga posts. Amo ni mahitabo nila. So kining 5 mga kagalaan. Na kadto to ang sa Pikas po 18, kinsa may yung graduate sa Lito Lapid, wa naman. Nasa Lito Lapid, 20th Congress. Si Ramon Revilla, si Tol Tolentino, kinsa pa ila graduate din. Si Kuan naman siguro day. Si Tol Tolentino naman siguro og si Kuan, Bong Revilla. Ang uban dinhi Kuan naman. Cynthia Villar. Cynthia Villar. Pero Cynthia Villar mapulihan ni Camille. So mo ni ang tanaw na to nga 20th Congress magbuting man nabatay jurisdiction or wa. So ibutang tawa naman mga higala si Kuan. Wa naman din ha si Grispo, si Coco og si Binay. Pwede sa mapulihan ni out Coco in Kiko. Kaya na mas Kiko. Posible man nga maoy maka-fight si Kiko. No? Dito mga higala. So naapon si Bam, ibutang talang. Sa tupa duha sila plus Bam Aquino, Kiko Pangilinan ibutang talang, Lacson ibutang talang og si Tito Soto kinsa pa. Kay kini simple majority man lang ni nga do na ba jurisdiction o wa, di pa man conviction. Ang conviction kinahanglan 16 ka senador. Straight to the point. Pero ang voting nga mahitabo kung do na ba tay jurisdiction or wa, mopadayon ba tay dili ba? Simple majority ra. So makakuha 13 okay na, pero kung kining mga butuha nga 18 og maog hapoy mahitabo niya inig di naman mahitabo ni kasi Tol wa naman minus Tol og minus Cynthia naman si Camille mapuli. So si Tol Tolentino minus Tol Tolentino og minus Bong Revilla. Unya mapuli ni Tol na amas Marcolita. Adoy. Unsa oning kalakiha? So depende ni. Pag abot sa 20th Congress panid-an nato kung unsay boto sa mga senador. Kung maog hapon ning more or less ani nga boto wa nagi-impeachment mahitabo. Straight to the point. Adto na pod sa next year kung maohon manggaling sa Pebrero, no? Pero og maog hapon nga basis ang mga tao dili mo suporta kay nahibaw naman mga tao ana. Kana mahigalang intelligence fund lagi akong balikon or kanang confidential funds nasayod ang tanan hasta gani may kasayod mga sabton hasta gani mahigala ang mga masa nakasabot sila. Nga si Sara ilagong gigukod aron nga wa na sila kontra sa 2028. Dili igo mahigala ang pasumangil nga confidential fund kay kung tinuod pa nga concern sa confidential fund dili lang si Sara mao ilang gigukod. Kay daghan man dinha nga dunay confidential funds. Og ila pa untang giswayan og ukab ang confidential funds ni Marcos nila ni Remulla og kining mga gobernador o mga mayor mahibaw sila nga parihara man di ay dili magidayong tugas tinuod ngan. Ngano man tungod kay kana imong giproteksyonan ang imong agent. Straight to the point. So kining kang Sara Chichirias ni gusto tang Piatos kadto si Oishi gusto tang mahibaw kang Marcos og Chichirias maghapon di ba ka mangangan sa isda? Basin ni katong iya ba mahigala nga si Barongoy nakadawat mo na
Diapon si Iho nakadawat sad. Diapon mga higala si kinini ang kuan bangos na lapoy nadawat. Kana mga tao kuan na code na. Nganong inana man? Nya nganong okay man ang kuha? Tungod kay naghisgot ang confidential funds. Og mutulgaan kas tinuod nga nganin ha mo na hinuoy questionable. Lahi mo guni nga treatments confidential funds. Ang uban mahigala ilang ilibog-libog nagtuo sila mahigala nalibog ang mga tawo oy tin-aos mga tao. Og unsay ebidensya nga tin-aos mga tao kasabot sila unsay confidential funds? Ang midterm election. Mootoy nagpasabot nila mahigala. Og tin-aos sa military og sa armed forces o sa PNP tin-aw nila. Ngano man ang top 13 pulos mahigala gi-endorse Duterte. Nga sila maoy nakasabot gyud og unsay confidential funds ang military ug ang pulis. Ngano man nga sa local absentee voting solid man top 13 Duterte endorsement ngano man. So naklaro kadto midterm election naklaro nga di pwede niyo mislead ang mga tao bisag unsaon pa mahigala og kanang atik-atik ang mga tao mahigala kasabot nga kini inyo raminggi ilad-ilad. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Banyok, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Straight to the point. At sa pagtagad may galas dili patang padayon sa unahan. Ligresan ni mahigala. Mabuto na nga depende lagi kinsay pasultion kay naa magod mga higala ang pikas ug pikas nga habig na amagod. Mo na nga ako nitan-aw ko sa 20th Congress nabas la mahigalay jurisdiction or wala sila ray maka-decide gyud ana. So dunay voting nga himuon kay wa pa may jurisprudence labot ana mga kaigalaan. Nya mo decide sila pinaagi na pod unya as voting nga mahitabo unya. Ang ato mahigalang hatagag pagtagad no. Niya may pagpaminaw nga ni Attorney Rani Montesclaros, Attorney Daryl Dilira, Attorney John Cagulada. Ug uban pa mga higala nga naminaw na to. Ang uban di lang magpamensyon kay naas gobyerno dining uban. Okay na kayo kasabot na gitana mga sukintig paminaw. Good morning sa DS ato mga kaparian nga naminaw na to karon. O niya sila si Cora Paroko dito sa Lubok Church, si Father Agerio Panya. Good morning, Father. Atong amigo sa dito sa Kwan, sila si Father Arthur dito sa Leyte, no? Father Jerome nga maoy ni pahigayon sa Santos nga misa dito sa akong naabdan. Kay pistas amo sa San Antonio de Padua, maayong buntag nyo da, Father. O ingon usab sa atong tanan, no? Nga mga naminaw na to, mga higala sa atong tulumanon. Okay, unya, belated happy birthday ni Gaspar Salang. Sa ulog siyang adlaw na tawhan. From Nori, Moana, Alex, Randy, and Eunice. Barkada ni Gaspar, ha? Straight to the point. Good morning, Oga. Ingon usab mahigala sa atong mga Insa man Piringkoy. Good morning, Piringkoy. Nga sipa kay dito sa Pinaskuhan ko, no? Maasin, Southern Leyte. Brother Danny Paloma, good morning, Brad. O sa itong mga sea-flammers diha sa kinini ang lalawigan sa Leyte. O niya, si Father Isaiah sa Hirale, dito sa may cathedral. Classmate ni sa akong igagaw nga si Father Ando Banyok. Nga mo ay Cora Paroko sab dito sa Macrohon, Southern Leyte. Og si Father Ray Dayanan. Good morning. Of course, mga kaigalaan sa atong dugang pang mga naminaw. Taxi driver sa daay nga si Danny Rabanis, nga naminaw sa nato kanunay sa atong tulumanon. Father Salo Candado, good morning, Pads. Kinini ang salamat sa paminaw sa atong mga kulukabildo ba lang diri sa kahanginan. Ato lang ni agi katawa mga sukit ti paminaw. Ang ato ba ni ba kini Sara mao kan lang gud ta kanang fail na lang unta ba nga kana na ang election man 2028 kana na lang. Lisod sila fight sa election nga mo lang ilang technical ondaan. Og imo ganang technical ondaan Sara ibutang ta lang ma technical na pa manggod si Baste nya kana mga tao. Inoon masug maapektaran gamay siguro, pero ang problema anak ko ang simpati ba. Mapariha bitaw kang Ninoy sa una nga pagkamatay Ninoy na ahat si Cory og ka presidente. Pagkamatay pong Cory na ahat si Noynoy.
Inalaba kay kita mga Pilipino god natay kinaiya nga og haintong dinaog-daog. Kabantay mo? Kanina palabian na mo kay itong giduot na gid mo maayo ba? Gipadana gid mo sa dahig tong amahan karon ang anak na sad imo na sang patyon politically. Ang mga tao na dai mo nagsasalida ba? Kabantay mo? Mga teleserye na to mo ang simpatis mga tao ba mo adto hinuon ma-shift ang simpati mo nang ayo palabi. Doon na gani kay kanana ang kasuko sa mong kontra kanang igo-igo lang nga dili pug kayo halata nga imong kulatag maayo kay mo shift ang simpatiya. Ikaduha mura gud ni siya manghigala ba og total na may eleksyonon lang. Og maayong laki magigani bitaw ning inyong kandidato. Ikampanya lang. Total mo tuo man ang mga tao ba? Og di maka ni mga korap, mga tarong magyud ka. Butanta si Risa. Natural man ang manggawas na doon na issue sa PhilHealth, nagawas na ni Sulfo mo tumoy nagkomentaryo gani. Tubagon na sana, no? So, kanina na ba, murag ko ni sag kanang, murabag kauban mo sa usa ka company, bitaw niya, ikaw gusto kang ma-promote. Sa imong gusto kang ma-promote, paningkamot nga maayo imong performance. Kamantay ka, Dekin? Company, ako example ba, sa usa ka company, ikaw nang ambisyon ka ma-promote, gusto ka nga ikaw mo ay ma-promote. Gusto kang ma-promote, paningkamot nga, imong performance maayo, kay ma-promote ka. Ayaw ka nang dauton nimo ang usa, dauton mo tamakan nimo nga kuna imong siraan og mayo nga tustag iya aron nga ikaw may i-promote. Medyo nakakuan ka na. Kung confident ka sa imong kaugalingon, pakita nga kamao ka. Maayo ka mo perform, maayo ka nga tao, maayo ka leadership. Kana ba fail ba lang? Kay lahi mo na day ka nang gusto kang ma-promote unya imong dauton ang imong isig ka kauban aron lang ka ma-promote medyo lain. Ayaw lang. Maayo sa performance, pakita lang sa kag maayo performance. No? Para na po dani, dagan kag presidente sa 2028, paningkamot nga maay kag performance, total makita man sa mga tao. Ayag in-underestimate ninyo ang understanding sa mga tao baya. Straight to the point. Kamao ba yung mga tao tan-aw nga kini mo ni sakto ang ayan Ana lang, fair lang ba? Kung sa imo yung siraan, yung usa siraan kay dunay kay ambisyon, ang mga tao klaro baya po nas mga tao na inana. So mo na nga diha nang laay dan napita kay mga tao bisag unsa ano mislead. Nagtuo mo nga wa na mahibaw na sila oy. Sa nga na nas kinitibok ang puwersa sa DYHP Arimen sa Bocos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon dalaygon ang Dios. Maayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. In a country with 7,107 islands and over 110 million people, one radio is favored by all. RMN. All the time.